Sa pikas bahin sad kadto mga qualified nga mga senior citizens sa dakpay sa Sugbo musugod na pagdawat karong adlaw sa nahabilin nga financial assistance alang karong tuiga. Straight to the Sa mga lulo o mga lula ron, ngadto na ha. Adto karon mga kahigilans pagkubra nila sa ilang financial assistance. Straight to the point. Sa pikas bahin dito sa kauluhan, kansilado na ang passport mahigalan ni kanhi kongresista Saldico. Straight to the point. Ikansilar na gyud mga sukit tig paminaw. Medyo mabutang ni mga higala nga si Saldico, ma-limited na karon ang iyang mga pagbiyahe. Ang tuwa sa gawa sa nasod, di na sa makalusot-lusot kaayo. Di gamay na iyang kalibutan, gumikan mga higala ni ining pagkansilar na sa iyang pasaporte. Samtang Malacañang ng himakak nga hulipan sa presidente ang duha ka mga cabinet secretaries ni ini nga sila si Education Secretary Sani Angara og Information and Communication Secretary Henry Aguda. Straight to the point. Iniguban pang mga sultanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado.